Tungod sa presensya sa hanging habagat, posibleng madeklarar na ang pagsugod sa panahon sa ting-uwan karong simanaha. Ani si Engineer Alkiblat, OIC sa Pag-asa Visayas, alang sa dugang detalye. May hapon, ano ang pinaka-latest weather update? Ang Visayas, padayong makasinati o panagsa nga na sa pagkamadagumon ng kalangitan, inubanan sa mga patak-patak ng mga pagulan o panugdog o kilat, labi na sa hapon o gabi tungod sa intertropical convergence zone, pero mga kapuso, mag-amping sa gihapon sa init nga panahon sa dili pa muulan. Hangin, hinay nga tuna sa kasarangan nga nagikan sa bagatang kasadpan ang muhuros sa tubok Visayas, ug ang kabaybayunan magpabiling malinawon nga tuna sa kasarangan. Ug mga kapuso, kining pagpakita karon sa hanging habagat, indikasyon na kini nga posible karong simahuna madeklarar ang onset of the rainy season o pagsugod sa ting-ulan. Ang kadagatan magpabiling malinawon nga tuna sa kasarangan ug mutaog kini sa may alas 12:20 karong kadlawon ugma ug mutaog alas 7:20 sa buntag nga may gitason nga 0.64 ka metros. Range of temperature 25 to 33 degrees Celsius sa Cebu, 24-32 degrees Celsius sa Bohol, 25 to 32 degrees Celsius sa may Dumaguete ug Siquijor, samtang sa Tacloban mas ubos-ubos ang temperatura nga 24 ngadto na sa 30 degrees centigrado o sa may Maasin 25 to 32 degrees Celsius, sa Burungan 25 to 33 degrees Celsius ingon man sa Katbalugan. O maduna kani katumbas nga heat index nga mo range og 38 to 41 degrees Celsius diri sa Visayas under extreme caution gihapon. Adlaw mo silang ugma sa may alas 5:22 sa buntag. Maukad to ang pinakulahing dagan sa panahon. Para sa dugang detalye, may mong bisita sa among official website bagong.pagasa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Gikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Alkiblat mayong hapon.